lipay. Nagalit lang kausap ang mood. Dali na hapit mi mamud-mud og ginamaman ni. Nang siya na. Gawapan. Tana day. Saka na sa imong kwarto day. Gawapan jud lola, oy. Bapa. Bapa imong lola. Oh, gawapan jud lola. Lola sana. Liwat man na nimo imong lola. Ay liwat nimo. Ikaw day liwat. Lola sana. Gawapan jud ka lola sana. Na, promise lola sana. La love you jud din jud imo. Gawapan jud lola sana. Ay, mulang. Gawapan jud lola sana. Nang sana. Andama na imong sensiyo ha. Love you lola sana. Galit na guwapa siya. Perla, yatagan mo kahiubo si Jenjen. Ma, nagsipok ang akong gusto ko mag-irisara. Ug si Jenjen ang imong gipahimutan? Kulit ka siya, ma. Sige siya, hisgot. Hisgot eh, Vincent. Dado na ko si Jenjen. Mo bisita mi kang Vincent. Ma, mahimo ba? Ayaw ko na pasamot ako kasuko. Dili ka ba maluoy kang Jenjen? Nakatugkad ka gyud. Unsa kasuod sa mahalog anak. Ug tingali, tungod sa panabot ni Jenjen, nagtuo siya nga nawad-an siya usa ka bililhon nga butang. Unya karon didaan mo sa pagkikita kang Vincent? Ma, dili na angay ilhon nga aman si Vincent sa iyang gibuhat. Habi ni mo, ma, di na ko ganahan musuot sa among klase. Tungod kay nahibaw ko. Kami lang mo sumsuman sa mga tabi. Tungod gagihin mo nimong dako ni hitabuan. Bisan kung mahilo man unta nga ihilong lang. Ha? Ihilo, ma? Palab yun ang saang nga gibuhat ni Vincent? Aron si Shane Pearl lapod ang iyang isunod? Ambot Perla. Bisan pa sa mga ebidensya, dili gihapon ko makatuo nga makahimo si Vincent pag-rape kang Jenjen. Ma, mangutana ko nimo. Hain magday mo simpatiya. Kang Vincent nga rapist o kang Jenjen nga biktima? Ang punto, Perla, tungod di pa siguro nga si Vincent ang nag-rape. Ma, kapoy na ka ng isyuha. Sige, nagbalik-balik, ana. Perla, mahimo ba nga isibog mo na ng imong kiha? Kauwawan biya sa atong pamilya. Ma, kauwawan? Og ihilom na lang ang tanan? Sama sa gibuhat ko kani adto, ma? Gitago ko ang akong pagpakatao kang Jinjin, ang akong pagpanganak. Huwag watagin katungod nga mag-enjoy si Jinjin sa kalibutan. Ma, sayop! Sayop ang tanan kong gibuhat kani adto. Og bahalag maawawan, ma. Bahalag ma-iskandalo. Buhaton ko ang tanan, ma. Madukta sa bilangguan si Vincent. Og katagan ko hustisya ang midangat sa akong anak. Ang paglugos ni Vincent kang Jinjin. Oh, belum. Jalan ke situ. Oh, saya ke dalam. Yo. Oh, Bre, kumusta Bre? Ay, man. Pre, so ko na ko okay ra to pre. Nakasabot ko kay imo man nakatungdanan pulis ka man. Okay lang. Pre, kining may nabalitaan ka sa akong pamilya, pre. Mingaw na kay ko nila. Liko na lang ko dari mo ng ako ito. Nga naman, pre. Nga naman, unsa man? Unsa yung ito? Nagbungag yun. Ang may karang naglusin mo. God! Pre, Nagtuog ako gusto mong kabutan ng kalikot. Dili ko gusto mo ito nga nagkasal ka. Na ikaw ang higit sa niya na. salamat, pre. Salamat kay pre nga
maunay mo pagtuo. Dako na kayo ng konsuelo alang ako. Pasalamat ko nga, doon na pagyapoy tao nga mituo sa akong pagka-inosente. Yes, ma. Ngano? Ma! Ano man ka? Uy, sige, makagpanutok na ako. Naunsa man ko. Si Jinjin matay akong toyo. Dali magkapanuktok mo. Sorry, Shane. Mao ba? Wa day kay tuyo na ako. Si Jinjin day mong tuyo. Imo pag kong isultihan. Aron lang kong masakitan. Anak, unsa ko nang imong ipanulti. Ayasay pa ang tanan. Wa ko intensyon nga pasakitan ka. Pero nasakitan ako, ma. Sobra kay ang concern nimo sa retarded. Mura ba wa na kay lain anak kundi ang retarded lang. Shane Pearl, nabangog na ko sa problema. Please lang, anak. Ayaw na puni. Ma, dili akong maghatag ng problema. Kundi ang buotan mong bana ug anak nimong retarded. Please, Shane Pearl. Ipadapli na ng imo pangigi. Anak ko man sa nitabo ni Jinjin. Karon mas nakinahanglan siya nato. Tungod sa nahitabo, ma. Dili na ko gusto niya. Giluod ko niya, no? Samot. Si Vincent, silang duha. Giluod ko nila. Nagbunga ba ang ilang nahitabong rape? Mabdos man ka ang retarded. Yak! Kaluod! May pagmawagtang na retarded na. Aron di ka mapitsan sa malas. Shane Pearl, Kaya pa man kumapa. Human yung hitabo ah. Dili na ta undangan sa mga kamalas nato. sige. Jinjin, musuot ko ha? Mama, Pearl. Wa na. Ikaw, suko, Jinjin. Pasaylo ako galina, anak. Mama, Pearl. Mm. Sakit man. Tiyan, Jinjin. Dili? Sakit. Sakit imong kuto-kuto? Anak, natural na sa kababae nga magsabak. Hiluta lang, Jinjin, Mama Pearl. Ay, Papa Vincent lang hilot, oy. Basta sakit, Jinjin. No, kay Papa Vincent, jud hilot. Asa? Asa ka napita hiluto ni Vincent? Sa imong dughan? Ha, Jinjin? Man, hilot Papa Vincent, Mama Pearl. Sigurado ka? Ani, basta laban. Jinjin, ani, hilot jud Papa Vincent. Sigurado ka? Di lang labad. Jinjin, ani, ani Mama Pearl, aawa Mama Pearl. Anak, tug-ani ko. Asa pa kadapit hiluto ni Papa ni mo Vincent? Sa ulang? O wa sa laing parte si mulawas? Ani, oo. Sa ulam? Oo. Sakit man, Jinjin, ani. Sakit. Niluto ni Mama Pi. Nawa na ning yayay. Yayay, sakit. Sa ato pa, pre. Wapay kasayaran si Elmer may tungod sa mga hitabo. Wow. Dili sa mga kontak niya, kaya nabiyaan niya ang cellphone. Nahibilin ka dito. Pre, mas may tingaling dili lang natong sultihan si Elmer sa nahitabo kay kasi ma-discourage niya siya, niya, di na hinuon siya magpakasal sa akong anak, si Shane Pearl. Kuwapos pagto, pre. Kung tinuod niyang mahal ang iyong anak, dili sa magpa-epekto sa mga panggabo. ay sumong mapa